Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Taliwa gihapon ni atong nasinati nga pandemya sa COVID-19. Doon na pa kuno gihapoy uban nga mga pasyente kining nakasinati og mga doon mga gipamati sa lawas nga makuyawan, makulbaan pa mo duol og doktor gumikan sab sa ilang kakuyaw nga mataptan sa COVID-19. Hisgutan ta karon mga kapuso kining mga vulnerable sector mga kapuso ug unsay ang iyang buhaton. Taliwa gihapon ni ani natong nasinati karong buntaga makauban nato usa ka medical oncologist Dr. Buenaventura Bill Ramos. Good morning, Doc. Good morning, Nico. Thank you so much for joining us, Doc. Isip usa ka medical oncologist, Doc, espesyalista sa cancer, Doc. Let's talk about kining sa kaso sa atong mga kaigsuonan nga dunay cancer, Doc. Karong panahon na kay ang uban man gihapon, Doc, makuyawan, magpanguyawan gihapon moadto og doktor kay sa kabalaka lagi, Doc, no, nga mataptan sa COVID-19. Dili manggutanan nga cancer patient, taas yun kayong risgo nga matakdan og COVID or ug magka-COVID gani na taas ang mortality or takong chance nga magka-severe or mamatay, dili tanan, no? May namong gikuhan nga magkonsulta gid sa doktor aron may bawaan og kinahanglan ba gid magkonsulta or pwede ra dili o kinahanglan gyud magpatambal or pwede ra dili sa i-delay sa, no, importante magkonsulta gyud sa doktor, get in touch with the doctor ba kay sila may makaibaw kung taas ba ang risgo, so sila mag-advise sad nimo nila og unsay angay buhaton. Ang sa imong kaso, Doc, sa imong mga patients, more of moduol gyapon imong mga pasyente, Doc, or uban konsulta through phone, telemedicine na lang, Doc, ang pamaagi? Nag-survey mi sa amo ang society, sa Philippine Society of Medical Oncology. Halos katunga gyud sa mga pasyente, no? 50%, almost 50% ang hadlok, no, hesitant nga moadto sa ospital, moadto sa clinic tungod kay mahadlok lagi sa COVID. Unya nakitaan sad more than mga almost 80% nga nakitaan nga naging na-delay sa ilang treatment nga imbis dapat madelay hinuon. So man atong kadlukan ug na-delay man god nga dili mahatag ang saktong tambal on time, ang sunod niya ana ang mortality na sa dunya sa cancer ang atong kadlukan. Delikado, Doc, kung ma-delay gyud kayo, Doc, ang treatment nga gi-undergo nila. Kasagaran sa cancer ba curable pa. Kung curable pa nga cancer, so maninguha sa taana nga mahatag on time kay para mo dako gid ang chance sa ma-cure nga dili na gid mobalik ang cancer. So sana sila nga dapat dili kay ma-delay. Ang usa sad nga yung hadlok na ma-delay, ug in kaso ang iyang cancer, ang iyang tumor, nakahatag gyud og daghang mga simptomas sa iya. Kunya og ma-delay to siya, dili na to makontrol ang cancer, mutubo na sad og balik ug makakos sad og mga symptoms og kalisod sa iya. Lisod sad kayo hadlok sad tang mabalik na sad sa uno ang mga simptomas sa pasyente. You were saying kaganiha, Doc, nga dili tanan nga mga cancer patients ang maingon tang dako og risgo nga matakdan sa COVID-19, Doc. Can you explain further? Yeah. Ang klase sa mga cancer patients nga asad ang risgo ug naa sila mga comorbidities nga gitawag, no, naa sila laing sakit aside from cancer at nahibaw-an na nato, diabetes, hypertension, heart disease, no, kanang laing klase sa sakit sad nga nagdungan kuyog sa ilahang cancer. So samot na uncontrolled, wala na control ilang diabetes, so kani silang klasiha taas ang risgo ug ang pasyente sa nato mismo luya ang lawas, no, so sa na makapataas ilang risgo. Diri sa Cebu, Doc, unsa may nag-una nato nga type of cancer, Doc? Ang nag-una gyud gihapon og i-combine nato ang lalaki babae with breast cancer, no? Nakaayo lang ang breast cancer kay curable man gud ni siya most of the time, especially og makit-an siya og early og sayo pa. Sa lalaki, ang number 1 sa nato sa lalaki lang. So, pero i-combine na nimo ang breast gyud gihapon kinadaghan. Ang lung, no? Mas daghang dili curable sa lung, no? Pero treatable gihapon. Nagyan po tay mahatag nga tambal para makontrol. How do we prevent cancer, Doc? So sa atong lifestyle, kay mao man ning naatay control, no, sa atong diet, sa atong exercise, sa atong stress management, di kay ta magpada sa stress, no, sa ug wa gid tay exercise bisan lang regular nga physical activity, lihok-lihok lang gid bitaw, no, so kana siya makatabang na siya. So ang sunod ang screening, prevention gyapon na
para lang makitaan og sayo, no? So ang sa babae maghikap-hikap sa ilahang breast, mag-examine gyud kada buwan, no? Og 40 and above, so magpamamogram ug magkonsulta sa na og nay family history mga ingana. Sa laki kay langman, of course, ang atong ibawan gyud no smoking, no? Dili lang magsugod ug nagsugod na gani muhunong, no? Mao na siyang pinakadako gyud nga mabuhat nato para sa tong lawas para ma-reduce ang chances of cancer. So di gyud dapat magpanagana do kung dunay mga gipamati sa lawas. Mao na siya kay ang ato gitawag nato nga collateral damage, no? Nanay damage ang gidaan ning COVID. Unya ang collateral damage usahay kay ang kaning mortality biya sa cancer wa pa man gyud ni ubos, dili man ingon nga tungod kay naay pandemya matuog ra ang cancer o mahunong o buhay padayon man gihapon na siya. So diha na sad ta magka-problema later kay naay mga studies nga gihimo wala kayo diri sa ato pero international this expected to be the same, no? Nga thousands nga expected ang increase in cancer deaths because of the delay of the treatment or the screening and the tests done for cancer patients. Kana collateral damage dili nato gusto nga mahitabuon pa. And in line with this, Doc, mensahe nimo sa atong mga kaigsuonan diha sa mga pasyente sab nga dunay gihambin karong panahon na, Doc. What would you like to tell them? Dili ta magkabalaka kay nga atong ospital ag atong mga doktor ug among mga klinik na gihimong mga lakang aron ma-reduce ang atong chances na maka-COVID pa. And with that, we'd like to thank you sa imong time karong buntaga for an insightful discussion alang sa atong kahimsog ug panglawas. Thank you so much, Medical Oncologist Dr. Bill Ramos. Thank you, Doc.